Mr. Butlay, ngayong gabi. Ay, may gabi bro. Okay, ngayong gabi. Kay tawag ining kuan. So ingon nimo nga sa to? Tawag ini ang mga pari unsa? Ang pares Katoliko unsa? Ibagno sa tae. Sumala sa mao ba? Biblia. Ibagno sa taik, Romano Katoliko na. Ansa, nagputol-putol ka. Romano Katoliko ba na? Mr. Butlay. Butlay. Sa naman nga. Butlay. Nga mo na si Kristoanong isog eh. Danaw na to. Ingon nimo Romano Katoliko na kana mga pari nga ingon nimo mga ibagno sa hugaw sa tao. Tama? Ba? Atra bro. Kanang ingon nimo ba nga ibagnos dito sa hugaw sa tao ba? So mga pari na ang Romano Katoliko ang ibagnos. Yes bro, mga pareng Katoliko na bro. Sumala sa Biblia na o sumala ra nimo? Sumala sa Biblia bro. Ansa? Sumala sa Biblia. Ansa? Sumala sa Biblia. Sumala sa Biblia. Isang sita sa Biblia, kapitulo, bersikulo. Letra por letrang mabasa nga ang mga pares Katoliko ibagno sa hugos tao. Malakias 2, 3, 1 to 3 bro. Walay litra por litra kay makamatay ang litra por litra. O, kisa magyud ingon ni mga Romano Katoliko na kaya kay litra por litra. Uy, nawa. Ayun no. Kisa magyud nag-ingon nimo nga Butlay. Kisa magyud nag-ingon nimo nga Romano Katoliko na wa man kay mabasa litra por litra. Sige Dabi, ato ang tawag ining kuanon. I-close ra gud ang door diri please. Kisa nag-ingon nimo nga tawag ining kanang gingon diya sa Malakias pari na ang Katoliko kay wa man kay mabasa litra por litra. Ang author bro sa Malakias bro. Romano Walay Katoliko? litra por litra pero no. Lagi. Nagsige man yung mga pares Katoliko, kinsa lagi nag-ingon nimo? Kinsa nag-ingon nimo nga kanang Malakias 1 hangtod sa gitawag og sa 8 mga pari ng Katoliko. Kaya wa man kay mabasa litra por litra. Mali imong bersikulo bro kay wa ka Ito kabasa yung guys. ng bersikulo. Malakias 2 na bro, Malakias 2. Malakias 2. So sige, Malakias 2. Kinsa man gyud nag-ingon nimo nga pari ng Katoliko be? Ay nga ang Biblia bro kay sa masabot diya sa Biblia kay wala may pare Wala may pare. opinion nimo na eh. Opinion nimo na. Ay kog tawag anang tagayan ng imong opinion kay di na madawat imong opinion. Kay wa na eh. Usul eskriptura ta kay usul eskriptura man mo. Okay, kinsa man gyud nag-ingon nimo be nga mga pari ng Katoliko? Si Malakias gani. Malakias nag-ingon diya siya. Malakias. Ya na kay mabasa Romano Katoliko diya. Naay masabot. O kinsa man pinag-ingon nimo nga kanang imong pagsabot gusto na? Sige. Ansa bro? Kinsa man pinag-ingon nimo nga kanang imong pagsabot gusto na? Ingon ang espiritu bro kay ang espiritong lo na. Sure ka? Espiritu resultis mo ha? Delikado na yung mga espiritu. Pagkayabaga ng rasuna. Espiritu si Jumbaga. Isa, balik. Kisa nag-ingon ninyo? Kisa nag-ingon ninyo mga Romano Katoliko na? Si Malakias lagi bro, ang Biblia nag-ingon man ang dili na opinion. Biblia lagi. Wala man kayo mabasa da Romano Katolikos Biblia, di ba? Wala pero nay ingon ninyo be. Adi masabot imo ra ng opinion. Ayoko dataan nimo pagsabot. Kisa nag-ingon nimo nga kana Romano Katoliko na? ang Biblia nag-ingon tubag. Biblia nag-ingon. Biblia, o sige. Mabasa ba sa Biblia nga Romano Katolikong gingnan na? Naay masabot. Naay mabasa. Naay masabot. Kisa may nag-ingon nimo nga tawag anang kainang imong pagsabot nga Romano Katoliko gyud na? Ang espiritu bro, kay ang espiritu may magtudlo man unsaon na to pagsabot. Ang espiritu ano sa kagitudlo sa espiritu?
Sa dihang gibasa na ako bro, iyang gipasabot bro sa espiritu. Unsang sita Nga, sa Biblia kapitulo bersikulo nga kung magbasa ka gipasabot ka sa espiritu. kung mabasa na ako nga ang espiritu nagpasabot pildi ka. Dili unsi pildi ka. Di ba unsang sita sa Biblia kapag magbasa ka tawag ka nang gitultol sa espiritu be? Unsang sita sa Ingon na ay challenge lagi kung mabasa na ako ang espiritu. Kung mabasa nimo nga pag nagbasa ka gitudlo ka sa espiritu, okay, sige pildi ko. Pag dili mabasa abitawon nimong iya kasyawa. Di, ingan ang challenge ay pagbot. Bitay. Di, ang Doa challenge. question bitay eh. Doa question Ano yan? ikatulong tawag ini pangutana. Ano sa din natukod ang simbahan Katoliko? Unsa tro daw. Ano sa din natukod ang simbahan Katoliko? Abag upo man na bro sa diha pang Ano sa? 1870 pa po matod ni Clement. 1870. 1870 pa di ay. Karon, kay 1870 man ka natukod ang simbahan Katoliko kanang sulat ni Propeta Malakias. Sa iyang panahon na kailan na sa Katoliko ana? Nagi panagna na bro kay Sige, panagna, dili na panagna eh. Hindi na panagna, present tense na. Present tense na. Kana din gitawag og kamo, panagna na? di na panagna bro kay Di panagna, o. Kaya di man panagna, so buti pasabot, presente ng mga pari anong panahon na. kami di na panagna kay ang amo Ayaw, panagna, ayaw ko idadala ng imuhang opinion man na nimo. Kanang sa Ilaw. Malakias 2.8 ba? Kanang Malakias 2.8, kanang mabasa na to, apan kamo nga mga pari. Kanang kamo din na, present tense o future tense? naanasad na ay mo ay na Ayaw, kay pagsabot mag-atong gustuan eh. Kanang tayo nga kamo ba kamo? Kanang kamo din na, present tense, future tense. Balisi question bro, next question bro. Palisi! Takta ka magpalisi. Next question bro, next question. Ay sa katawa Kauban na ni sa palas yung verbatim. Ngano na lang bro, kung mabasa Again, balik. Malakias kapitulo 2 versikulo 7, kanang giingon din na kamo nga mga pari. Kanang kamo din na present tense o future tense. Malakias 2 City. 2.8 na yung gigamit, di ba? Di ang otso ang pari may biya man sa kamatuoran. Lagi, imon makang ibagnos, wa man na dihas Biblia. Kanang ingon nimo ibagnos, imahimo ra na nimo. Kung mabasa na ko, pari iba ipindi ka. Lagi. Ingon mo kami ibagnos. So, ang akong pangutana karon kanang gingon din ng kamo. Ay, isa. Kanang gingon din ng kamo ba? Kamo. Ay, sa kanino. Kanang gingon din ng kamo ba? Present tense, future tense. Ay sa kay basahon na nako kani dawat na makasang challenge. Dili. Ikaw ang wami dawat sa akong challenge eh. Ikaw ang wami dawat sa akong challenge eh. Kay giusab nimo ang kuan eh. Tipa. Ayaw ko dadaan ng imong kabuang. Ang mga pari sa Kanang sa Malakias 2.8, kanang giingon din na kamo nga mga pari, ano sa mana? Future tense or present tense? ayaw lagi palisi question eh mo ha. Wa na mao. Unsang klaseng palisi be? Kaya daghan man ang klaseng palisi, unsang klaseng palisi na be? Be, unsang klaseng palisi na? Palisi man ka na be. It is a policy question. O sige, palisi man ka na. Unsang klaseng palisi na? Dire man ta si bagno sa tae wa man ta. Ayaw ka lang ka unsang klaseng palisi na. Gi-accuse ko nimo nga palisi na. Palisi akong question. Unsang klaseng palisi na? Di ako sa basahon imong Ayaw sa udada. Tubag ako. Unsang klaseng palisi na? Palisi daw. Wala ito bago na nako pero ako sa basahon Unsang klaseng palisi question na? O yan na basa. Unsang klaseng palisi question na? ay sa ako lagi nang tubagon kung ako sa ning basahon imong gidawat nga challenge kung mabasa nako nga pari Gidawat na challenge. Nada ko gidawat na challenge? Ang gidawat na challenge, pag mabasa ni mong Romano Katoliko din na gingon ni mong ibagnos, pindi ko. Pag di ni mo mabasa, ikaw iya siya nga. Di ba? Balik. Unsa man ang unsang klaseng policy ang akong na commit? Ako sa basahon lagi. Ako nang tubagon lagi. Ako sa basahon. Before ni mo basahon, unsang klaseng policy ang akong na commit? Isa ako sa ning basahon imong gidawat. Ayaw kay nagtawag anang nagugahugaw lang kasi imong kaugalingon. Unsang klaseng policy ang ako na commit?
Para dili ka magugaw-ugaw sa imong ugali nga maulawan ka sa mga tao nga nagtan-aw dinhi. Para dili ka mahimong maulawan sa mga tao, ingon man ka nga nakakomit og policy question. Policy question. Okay, unsang klaseng policy policy ang ako nakomit? Otro ay yung pangutana. Mm. Di, otro kay ako tubagon ba para maklaro ba? Dili ba ingon man ka nga nakakomit og policy question. Policy, Kasi siyempre kabalo ka unsay policy. Pwede i-define mo unsay policy. Di, otro sa yung pangutana kay Isa ayaw kay para magkasinabot ah. Unsa please define what is policy. policy bro kanang ay mong pangutana ba wala na mao or Sayo lang ka. Di, Sagadaga. Wala ba ko si Mubaga? Patakara ka. Sa kalo. Policy question ka nang mali mo question? Ngano na mali man? O sa kasi policy be? Paminaw sa lagi ka na bitaw yung pangutana nga walay kapilian. Mao na policy question or mali ka pangutana Kung sa ba? kasi policy ako na commit be. Policy man na policy, di ba? Daghan man ang klaseng policy, rhetorical, logical, unsa pa. Tawag ini nga, usa man ang klase nga policy be. Kung kamaog yung kana be, sige be. Kung nga policy nga yung pangutana is walay kapilian, puro Pataka lang ka. define what is Kauram kasi mong kagalingon, Mr. Butlay. Di patakag bayawit ba nga wa kabalo. Bisan ka ni simpleng tawag ining grammar. mangutana ko. Kamo sa malakyas dos oson sa mana, present tense, future tense. Ayun na kay policy question na yun na imo halagi. Hubog masiguro ko na. We don't Klaro kayo. Ay, nalang Ginoo kanimo bastilan. Ay, ako, respetuhan ka nga mosulod ka sa kuha din mo na pagtinarong. Ha? Pagtinarong ba? Ang ako ang pangutana, kaya nakasabot ng kanang Malakyas 2:8, naamang kasi mong Espiritu Santo, kanang word nga kamo, nga naadin ha. Kay kining imong gibuhat, pagkauwaw kasi mga kauban, ug na kay kauban. Ha? Kanang tawag kanang sa Malakyas 2:8, kanang giingon din na kamo nga mga pari, nga misupak, misupil, sa kabubuton sa gitawag og sa Dios. Kanang word nga kamo din na, present tense, future tense. Klaro man ang present tense na siya, bro. Present tense. Kay present tense man, uyon ka nga kanang gisultian nila presenting parian ng panahon na. Yun ko. Bigyan mo na ingon. Yan, niingon man ka nga, niingon man ka nga 1870 pa ni gawas ang simbahan katoliko. So, ang buti pasabot, nagbutang-butang nga karon. Di, prophecy man, bro. Kasabot ka, prophecy, bro. Amo, present tense imong giingon. Ay. Prophecy. Manag mo siguro ni, ay, tipa, dili ay. Ikaw nag-ingon present tense, pagkaman prophecy. Yaga man ang imo. Ay, ayaw ba? Kanang, yaga-yaga yun ang imo ba? Yaga-yaga yun ang imo. Yaga-yaga yun. Yaga-yaga yun ang imo. Sunod, gibasa ba nimo ang Malakyas 2:7? Di, Malakyas 2:7. Akong gihatag ni mo, bro. Malakyas 2:7. Gibasa nimo ang Malakyas 2:7. Wala na ko basa, bro. Pwede ba nimo basahon ang Malakyas 2:7? Sige, basahon na ko. Sa Bisaya nga, Sige, basta ha. Bible. Kaya basig mapalisi na po ha. Sige. Palisi daw. Kay ang Diyos, dili magpakaulaw. 2:7. Wait sa, bro. Kay Mikiyas di yung nabasa. Malakyas 2:7. Wait sa, Nasarto. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam may tungod sa Dios. Okay. Kinahanglan Tipa. Kisa katungdanan? sa mga pari, bro. Mo nang gingon ni mga ibagno sa August tao? Sunod sa 8, bro. Patiwasa ko sa 8. Isa lagi. Kaya abot sa 8 mga badlong man ang mga pare kani Abdo kadang 7 ba? Katungdanan sa kinsa ang pagtudlo sa kaalam sa Dios? Sa pari. Sunod pang Sa pari. sunod. Pagkaman, kanang sa 2:7, nganong katungdanan man sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam sa Dios. Unsa day ang mga pari sumala sa 2:7? Diri sa una manggod, bro, ang mga pari mo ginatugyan. Unsa day ang mga pari anak sa 2:7? Nganong giingnan man sila ang katungdanan sa mga pari ang pagtudlo mahitungod sa kaalam sa Dios. Unsa day ay sila? Sinugo sa Dios, sinugo sa yawa. Sinugo sa Dios sa una, bro, pero karon Anong sinugo sa Dios sa giingon sa Malakas 2:7 mo na imong ibagnos? Sa ugaw sa tao? Yes, bro, kay sa 8 hindi sila sa kamatuoran basa sa 8 basa.
Basta Okay, ay sa sige. kaya. Okay. Makurat sa Nibiya puso. sila sa kamaturan pagka verse 8. Okay, kabaw na po anay. Nibiya sila sa kamaturan sa 2:8. Pag gibasa ba nimo ang chapter 3 verse 3? Gibasa ba nimo ang chapter 3 verse 3? Lagi ako problema na kay gato man ang mga pari sa unang mga Hudyo. Di man ang Katoliko, narasi mo na Katoliko na. Pag abot sa chapter 3 verse 3, gibasa ba nimo na? Verse 3. Chapter 3 verse 3. Gibasa nimo na? Gibasa bro. Basa daw. Sa chapter 3, muanhi siya sa paghukom sama sa tigpatuli sa plata. Taka Sa naman ka. 3 bro. Tarong magbasa, hubog man siguro ka siguro. Tarong magbasa, chapter 3 verse 3. Alagay sa Tarong magbasa, tarong na. Wait, saka muanhi siya sa paghukom sama sa tigpatuli sa plata. Inluan niya ang mga Tarong nga, patuli. Tarong matuli ba din plata? Tarong magbasa. wait, saka hanap-hanap. Di ko siguro basig naka nakatuma ta ba? Pahala po kay. Sige, basag tarong. Sige dahil, ibasahan na ba? Muani siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata o gulawan. Mo'y nabasa. Hinluan? Kinsa hinluan? Ang mga pari bro. Ay, bro. Ingon mga Katoliko na so na karon nga ang mga pares Katoliko hinluan. O yan bro, kay hugaw man. Ang gamit, hinluan. Oh, very good. Kahinluan man sa tawag na sa Dios. Kinsa man ang sinugo? Sinugo sa Dios, sinugo sa Yawa. Sinugo na sa yawa karon sa una sa Dios. Hinluan, sinugo sa Yawa. Karon sa yawa. Ay, balik kag basa ang 3-3. Balik kag basa. Balik kag basa ang 3-3. Murag na lipong kasi imong. Black. Dari ata sa. Sige daw. Tanong magbasa. 3-3. Muanhi siya sa paghukom sama sa tigputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata o gulawan bro. Kinsa hinluan? Ang mga paring Hudiyo, dili paring Katoliko. Oh, karon Hudiyo na. Pag-abot sa Katoliko, bangag. Tunag ba mata na bro? Wala X. Wala. Wadi ka kabarog sa imong argumento, Mr. Butlay. Tawa kay. Di ka kabarog sa imong argumento, Butlay. Ang bisag kung saan nimo, di ka kabarog. Hunahuna rin na nimo. Pag-abot sa 3-3, mga Hudiyo na, pagka mas 8 Katoliko, pag sure nimo, niyang Katoliko, sumapa nimo natukod sa 1870, pag sure! Kung mabasa Sige na. Ate ka paingnan, ani. Kung mabasa na ko bro. Ani ato ang tawag ining argumento. Ay, wati makatunan ani.